The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Hebrews 12:2. Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. John 6:35. Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have, for he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hebrews 13:5-6 and 8. If the Son makes you free, you shall be free indeed. John 8:36. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4:13. For in him dwells all the fullness of the Godhead bodily, and you are complete in him, who is the head of all principality and power. Colossians 2:8-10. The Lord stood with me and strengthened me, so that the message might be preached fully through me, and that all the Gentiles might hear. And I was delivered out of the mouth of the lion, and the Lord will deliver me from every evil work, and preserve me for his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. 2 Timothy 4:17-18. My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Psalm 121:2-3. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon. Tanaw nato, susiho nato, sutao nato kung napabatay mga sala sa atong kalag. Kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. This is our routine ug busa kung gikinahanglan alang kanimo fellow believer, use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, ang imong pagabuhaton, dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundili ang paggamit niya ng imong free will to make the most important decision, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Aman among langit non, excuse me. Nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw ngay mong padangat ka namo, O Diyos. Buhi pa kami sa lawas, timailan kini nga ang imong plano sa among
kinabuhi nagalihok pa. O ang grasya mo'y paligon ka namo, nakapabuhi namo. Gikan kining tanan sa imong hustisya. O salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. O nining adlaw nagaampo kami nga ikaw tultol ka namo, pasabot ka namo sa tinaw ug tataw sa imong kamatuoran aron kini amo ikadugang sa mga doktrina nga niya na sa among kalag aron kini among magamit dugang sa among pagpadayon sa pagbanti ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos sa among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan itong mga igsuon diyan ni Kristo, atong mga higala, atong mga suki na ug atong mga subscribers. Nining atong ministry ug nining adlaw magpadayon kita sa tuki, kukabildo ug hisgot bahin nining atong topic nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. So padayon kita. Diin kita mohunong kagahapon nga atong gihisgutan mahitungod kadtong atong pagkakristohanon nga gikini og pagtuman sa mga mando sugo sa Dios nga ingon nga mga anak sa Dios gikinahanglan nga kita magatubo diya sa kahibalo ug sa grasya bahin kang Ginoong Jesucristo og mao kana nga gawas niya na gikinahanglan nga magasunod na kita sa iyang mando nga patukuron kita nining dakbalay sa atong kalag, the edification complex of the soul. O ato maghisgutan kadtong grace orientation, mastery of the details of life, relaxed mental attitude, category love 1, 2, and 3. Category love number 1 is love for God. Category love number 2 is love for right man, right woman. Ug ang category love number 3, love for all mankind. Mao kanay kaupat nga ang nining dakbalay nga we are supposed to construct dinhi sa atong kalag kini. Now, ug ang ikalima nga ang niini which is the itong gitawag na the penthouse, then mao kini ang plus H nga inner happiness, God's perfect happiness. Og mao ni ang atong gibiyaan kagahapon nga gikinahanglan nga subayo nato kini, sundon kini, kay mo man kini ang tugon, mando, pasidaan o pahimangno sa Dios kanato nga iyang mga anak. Now, 2 Corinthians, abrihin ang imong Biblia, 2 Corinthians 12:10, nagaingon kini, that is why for Christ's sake I delight in weakness, insults, hardships, persecutions, difficulties. Kay nagsunod pag yun niya na, nag-ingon, for whom I am, or for when I am weak, then I am strong. So, mao kini ang tugon diya sa 2 Corinthians 12:10 nga giingon nga, that is why for Christ's sake I delight in weakness. Kining weakness is the providential prevention suffering or preventive suffering. Providential preventive suffering. Weaknesses. Insults. Of course,
atubang kita niining mga insulto, mga pagsaway, kanang salikway, insults, people testing kini. Unya hardships, mga kalisdanan, mao kini ang thought testing. Sulayan kining atong mga kining atong pangunahuna, sulayan. And then persecutions, system testing kini. Ug ang difficulties mao ni atong inon sa English nga disaster testing. So that verse ends up with, for when I am weak, then I am strong. Now, kini mga butang nga atong well, of course, by the way, napagidugang niya na kadang I delight in weaknesses, insults, hardships, persecutions, difficulties. Naapa diha ang slander, kini people testing. When you are slandered by people. So, ang mga tao mo, suway ni mo. And then pressures. Now, kini is a part of thought testing. Sulayan itong mga ni atong panghuna-huna, sulayan. And then persecution, system testing, distresses, disaster testing. So, kining mga butanga nga itong ipangisgutan will be experienced nato when we are already inside the momentum testing. Makaabot ra ba kita niya na sa tanto nato nga kanang sibog sa unahan ingon nga mga Kristiyanon, meaning we are advancing in our Christian life, then moabot kining momentum testing. Now, nainumdum ka pa ba niya itong 10 problem-solving devices? Unsa may ikapito? Ang ikapito nining 10 problem-solving devices mo ning number 7, unsa man? Sharing the perfect happiness of God. Mo na ang atong isgutan dinhi. Perfect happiness of God. Now, this kind of happiness, dili ni masinati pinagi sa atong pagpati. No, it cannot be. This cannot be experienced through our emotion. Ako kanang-iingnan, kaniadto pa, taon-taon na, tingali kalimot ka na, the Christian way of life is not through our emotion. In fact, emotion has nothing to do with our spiritual life. Wala. Kaya may huna-huna ning atong emotion, kini atong pagbati. Dili makahuna-huna. Kaya kini ang atong isgutan nga perfect happiness plus H. Kining maong kalipay is the mental status. Kahimtang sa pagunahuna sa usa ka magtutuo nga hamtong espirituhanon nga naay pulong sa Dios nga na metabolize na. So, sabtag na. Now, you know, the Bible has so many verses, daghan ng mga bersikulo that say nga taliwa sa mga trahedya, mga kanang katalagman, mga disasters, kining maong matang sa kalipay nga itong isgutan still exists. Magpabilin ka na siya nga magabarog and can still be enjoyed. Ang maka-enjoy ragyod ni ang hamtong ragyod nga magtotoo spiritually. Only a mature believer. Dili ni matagamtaman sa mga kanang adolescent believers pa, dili. O labaw na sa mga kanang baby believers, dili. Only spiritually mature believers can enjoy this kind of happiness. Sulay. Perfect happiness is related to the 3 spiritual skills. Ninundong ka pa ba? Ayaw na ni kalimti kining 3 spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, ug ang unsay katulo, spiritual maturity. Kining spiritual self-esteem, this undergoes the preventive
providential suffering, kining spiritual self-esteem. Now, okay, ato ragong kanang labason sa atong panumduman kadtong 8 ka momentum testings. Nainumdum ko pa ba? Ato ning ibalikon ha. Aron di na gyud nimo na magkalimtan. 8 momentum testing. Now, unsa may buta sa bot ni excuse me. 8 ni ka mga pagsulay. 8 momentum testings gitawag kini. Ang nag-una gyud ni ini, by the way, kining momentum test ato ning kanang masinati o atong matagbuan kini as we go along sa atong spiritual momentum. Sa diha nga kanang makita sa Dios through His omniscience nga ana nakita dapit sa, or of course niya nata sa spiritual adulthood. Okay? Na nata sa kanang area sa spiritual adulthood o kanang ingnon ta nga we are now nearing the spiritual maturity, which is our main objective ingon nga mga Kristohanon. Okay. So sa pagkita sa Dios through His omniscience nga angay na ning testingan, momentum testing na ang agian. Okay. Of course, that's automatic because kana mo man ang patukuranan sa Dios. Okay? So, moagi kita unahon gyud kining ginganlan og old signature testing. Okay? Old signature may muuna gyud test nato. Kanang mo gyud mo kanang di kay hasol kundi mo na muuna og sulay kanato. Old signature. O niya sunod mga tao. You see, ang mga tao na sa atong palibot, atong mga hinigugma, atong mga silingan, atong mga classmate baron o atong mga co-workers baron, atong mga suod, mo ni gamiton ba sa pagsulay unsa gyud kalig-o na ang atong baruganan ingon nga mga Kristohanon. So people, ikatulo ang atong pangunahuna. Sulayan gyud ni atong pangunahuna. Na usahay through the old signature lagi mo na kuhiton na dili kay mo kuhit kana naman sa atong kalawasan kining old signature nga mo kanang ingnon tumulaw nato mo na mo tuod nato nga sige kabalak ka ana sige na worry na mo ni ala unya unsa mo na ni thought is the thought testing pangunahuna na mo sulay ka nato. Ikaupat ang system nining kalibutan na o sa imo barong kanang gitrabahoan baron o sa imong peers mo kanang lawgaw gyapon mo nimo sulay nimo sulayan gyud na ang system mo sulay. Ang ikalima ang pag-unsa lihok na nilang kinaiya manis tao kini bang pagka ambugiro na iner ko ang gina mura og human nature na nga murag mo dali rang lihok dayon imong pagka mapahitason. You see? Noon sa may itong giingon may tungod ni arrogant people. Arrogant people are the hardest people to teach. Gusto? They are not teachable. Kaya mga arrogante god. Mga mapahitason. So mo na ikalima nga mo sulay ka nato. Sunod, unsa man hatred na. Pagdumot na. See? Kanang unsa bay ubang mga synonym pagdumot kanang kasilag, masilagon ka na. Kasilag, pagdumot, kanang budumot na kasi mo, isig ka magtutuo siguro. Sulayan ka bahala, sige dumti na. So mo na ikaunom. Ikapito,
nanay mga katalagman, nanay mga tragedies, disasters, pinagi niya na sulayan ka unsa kutob gyud ang imong pagbarog, makabarog ka pa ba? Mo na ikaunom, ikapito, ang ikawalo, unsa mang moro ba ni kinagrabihan kapag sulay, prosperity test. Ang imong pag-uswag na, ang imong pag-asinso na. You see? Ang imong pagka-asinso, daghan kwarta, daghan deposito sa bangko, ning uswag ang imong negosyo, kanang basta kini mga prosperity. Pag-uswag nimo, sulayan gihapon ka pinagihan na. Ug mo barog ka pa ba yun? Magpabilin na pag-ugyog kang imong pasiuna yun ang pulong sa Diyos ug ang Diyos. You see? Saan ko nang giniingon di padugay? Daghan mga Kristohanon ang pakyas niini. Dili makapasar. Kaya nga naman, once nga uswag na sila, they are prospered, mana. Ang ilang focus na usab imbes sa pulong sa Diyos mo ipasiuna nila karon ning tabok na nabalhin na shifted na ngadto sa imong prosperity. Kay busy ka naman sa imong mga negosyo tingali, timan ka dito kay prosper na gud ka, nga sinso na gud ka, kwartahan na ka, okay, adunahan ka na. So tingali mo yung ahon yan ang Bible study kay daghan pa ko timanon ining akong negosyo. You see? Kay dito naman mo focus imong una dito sa imong prosperity. You see? Kasabot ka ba? Sa akong gipasabot mao ni pildi pakyas kadaghanan ni ining maong pagsulay ni kay testing gud ni 8 momentum testing. Now, I hope tuhog ka nini. Okay? Parte nini. Now, ano manigan ito manigisugutan? Why are we talking about this? Baka tungod kay gikinahanglan magdi are requirements or prerequisites nga ma-experience nato kining gihisgutan nato nga hingpit nga kalipay sa Dios, perfect happiness of God. Dili ta sinati kung dili ta makapasar nining 8 momentum test. Kasabot ka? So, kay ug mapasar gyud ta niini, makita nimo unsa gyud ka nindot kahayahay ka, haruhay ka, hanoy, how organized your life would be. In fact, unsa na kanimo diha, kontento ka na mo pabilin gyud na dihang lig-on nga imong barugan nga you are contented and you have that contentment in the midst of slanders done by people towards you. Dili mo bali nimo na, it doesn't matter. Mo na barugan nimo nga so what, barugan na nimo, barugi na kung na nimo hasol nimo mo ka na sulay nimo nga so what, mo gina barugi na ginang kanang puntuhang ano man di ay sa Binisaya pa ano man di ay so what. So mo na nga ang timan ang 8 ka momentum testing ayaw na ni kalimti. Old sin nature, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, prosperity. Mo ni ang 8 ka mga pagsulay sa atong kanang pag-abanti sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ingnon na lang nato ang ingon ana nga I hope mo dawat ka na ng Binisayaan nato kay maglisod mo ta usahay mo kanang
interpret nini o pag binisaya nini pipila ka mga doktrina nga itong ipang tuki. So, mao na contentment. Naas taliwa ka sa mga slander, magdaot, pag kanang saway, pagsalikway sa ubang mga tao, nganha kanimo. Now, outside pressures of adversity requires Bible doctrine to prevent it to internalize as stress. Ayaw i-internalize, ayaw ipasod sa imong una-una kanang mga pagpiit anang stress. Kaya ninumdong ka ba sa prinsipyo? Stress is optional. Adversity is inevitable. Unsa man imong una-una niya na. Sakto de. Ako malikon. Stress is optional. Adversity is inevitable. Minsayo na to ni. Ang pagpiit, imong kapilian, mahimong magpapiit ka o dili. Apan ang katalagman, di gyud na kalikayan. Dili kalikayan. It's inevitable. Sakto? So, okay. Kay ang tinuod, you cannot live the spiritual life in stress. Kung ganaagyo ka sa stress, you are being stressed out, then dili ka makakinabuhi sa spirituanong panginabuhi. In fact, stress contradicts the plan of God. Supak. Kontra. You see? Bikil gina sa plano sa Dios. Kung imong pasudlon ka ng stress. Pasudlon ba nimo sa imong hunahuna? Ayaw. That is outside pressure, manguda. Outside pressure. Ang adversity nanginahanglan sa pulong sa Dios. Aron maimo kining mababagan to you can prevent that nga ma-internalize ka na ang stress. So okay. So atong isgutan yung mga persecutions. Unsa ning persecutions kini bang paglutos? Well, of course, unsa may appeal ni mga paglutos. That includes unjust treatment. Basta, you are treated unjustly, unfairly. That is persecution. Now, of course, may magtotoo ang exempted mga tubang persecutions. No believer is exempted. Mo atubang gyud siyang mga ingon ani. Himplo. Taga-karog himplo. Ana imong kanang isig ka magtotoo. Okay? Anya mo mangawat sa imong kanang imong pitaka ba nga narabay sod sa imong pitakang kwarta. Naon sa may imong buhaton? Naon sa imong buhaton kung kawatan ka, kuutan ba ka pitaka? Now, of course, sanglit supak man siya sa mga balaod sa nasod. He violated the laws of divine establishment. Unsa may imong buhaton? Kinahanglan imo nang imong i-report ngadto sa pulis. Basta? Although you don't have any anger, o man ka magtinir o kasuko towards him, you're just relax rin ka. Tungod kay you are contented na. Contented gyapon ka. Kaya ba man kanang ikaw may biktima kinta. Okay? Wa man matuog ang Dios, gabantay man ang Dios. So ang gikinahanglan nimo dili kay mo react. You see, ninsud na po ning reaction, react or respond. Igo lang kang i-respond. I-respond ka through the use of your kanang Bible doctrine nga naa diha sa imong kalag. I-react lang ka. Ang Bible doctrine na imo unsa? Mao na igapalihok nimo nga. Okay lang. Kontento lang gihapon ko. Naibaw man kung something is kanang naagyo corresponding result niya na.
Basta nagtuman ko sa balaod sa nasod, ako ni report. So, pag-report nimo without your anger towards the person who kanang kuot sa imong pitaka, then kontento ka na nagpabilin imong pagkakontento. Kanang maong magtutuha who stole your money has violated the laws of volitional responsibility. Gusto? Ang usa ka magtutuo is kanus aman ang usa ka magtutuo mahimong professional. A believer is a believer is professional once he is a stable believer tungod sa metabolized Bible doctrine. Mo nay kanang pagtawag nato nga siya professional. You see? Okay, timan ining katong 2 Corinthians 12:10. Unsa ang last part niya ng maong bersikulo? When I am weak, then I am strong. Sa diha nga ako magmaluyahon, then ligon ako. Now, of course, we no longer depend on ourselves. Wa naman tayo pagsalig sa atong tawhanong gahom. No more. We no longer depend on our human power. Kundili, nag-agad lang kita, nagasandig lang kita sa spiritual assets sa Dios, the divine provisions. Mo itong isaligan, mo itong isandigan. So, kung bahin ni Ginoong Jesucristo samtang din siya sa una niyang pag-anhi, first advent, he fulfilled the royal law. Unsa may royal law? Love your neighbor as yourself. Mo na royal law. Okay? Si Ginoong Jesucristo nakatuman ni. What was the maximum incident nga atong Ginoong Jesucristo migamit used and applied the royal law? Well, sa dihang siyagit siya, tuwaw siya sa pag-ingon dito sa krus samtang nagabitay siya. My God, forgive them for they do not know what they are doing. Amahan pasayloa sila kaya sila masayod sa ilang gibuhat. Mao kadto'y paggamit ni Jesucristo sa royal law. Now, bahin ka na to, when we progress, nag-abanti kita, advancing kita sa atong espiritual ng kinabuhi. We do not have any scale to find out where we are now in our spiritual life status. Wala. Wala tayo timbangan. Mao na nga atong barugan katong prinsipyong giingon nga the rate of learning must exceed the rate of what? Forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mo labaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. Now, si Pablo nagaingon, I learned to be content. Nakakat-on yun si Apostol Pablo sa pagkakontento. A believer has to pass. Kinahanglan siyang mupasar. Niining gitawag og providential preventive suffering. Aron iyang ma-experience siya, iyang masinati ang spiritual autonomy. Mao na nga ayaw na ni kalimti katong giingon ni Pablo, when I am weak, then I am strong. Now, tuguti ang pulong sa Dios nga nada sa imong kanang right lobe of the niyang kardiya diha sa imong kalag. Allow it to circulate diha sa imong stream of consciousness. Patuyukan na palibot-libutan na diha sa imong kanang panimuot. Let it circulate.
in the stream of your consciousness. So, nuntan pag yun sa imong pagsunod ug paggamit niya itong 10 problem-solving devices. Unsa man itong 10 problem-solving devices, be? Ato na po ding i-review. Hindi na po na nimo makalimtan. Unsa may una nini? 10 problem-solving devices na po ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Iyahan ni sa Dios nga pagsangkap kanato ang mga magtotoo. Paminaw yung kini may nung danon kayo ni. Okay. Uka naman. Okay. Magkunata. Unahon na to. Number 1, unsa may nag-una nga. Ining 10 problem-solving devices. Ang nag-una, unsa? Rebound. Ayaw na nagkalimti. Make it as unsa. Kanang automatic. Kanang mahimo na gyud ng second nature diha nimo. Ingon nga magtotoo. I'm addressing this to you, my fellow believer. Rebound. Ingon na lang gyud nato pagsugid sa mga sala. Okay? Mao ni, di ba? Solusyon ka na sa problema. That is a solution. Paagi ni sa Dios to solve your problem. The problem of what? Problem of sin. Hinumdong ka ba sa itong pagtuon sa the doctrine of hamartiology? Okay. So, rebound man ko na. Ikadua. Feeling of the Holy Spirit. Okay? Feeling of the Holy Spirit. Pagpuno nimo sa Espiritu Santo. Ikaw ba'y punan sa Espiritu Santo? Unya, ang sunod, fellowship with God. Ang imong pakigamitay. Solusyon kaya po na. Basta. Unya, ikaupat, grace orientation. Grace. Grasya na. Ang dumala diya sa imong kinabuhi. Grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Oriented ka na sa doktrina. Sunod, personal love for God. You see? Mao gini solusyon gyapon na ang personal nimong ugma ngadto sa Dios. Sunod, impersonal love for all mankind. Impersonal meaning wa ka magtinerog bisag gamay nga mga sala sa una-una, sala sa buhat, sala sa kanang dila. So, impersonal love for all mankind. Ang sunod, ikapila naman na. Ika-8. The 8th is inner happiness. Na mo na. Ang atong gito na di padugay. Perfect happiness na. O sa pagkabot na ni mo niya na, wala. Mulihok na dayon imong pagkakontinto, iyong pagkamapa-obsanon, ang imong pagka-ligon sa pagbarog, ang imong gugma ngadto sa Dios na ugma ug samot, na ligon na gyud, suod ka na kayo sa Ginoo. You see? All of those. Unya ikasiyam, unsa man. Ang imong unsa kanang imong personal sense of destiny. Na kay pagkasayod, pagkatino, pagkaklaro, pagkatinaw ang imong paglantaw sa imong pagdadangatan. Personal sense of destiny. I don't know, mudawat ka ba niyan itong mga binisaya kung paghubad niya na personal sense of destiny. Ikaw kanang siguro na kung kanay kaligon sa imong matngon sa imong tataw, tinaw lagi yung imong kaugmaon, dadangatan, personal sense of destiny. Kasabot ka ba niya itong binisaya? Okay. So, mo na ikasiyam. Ang ikanapulo, mauna na
nga solusyon nga you are now occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. Okupado ka na sa iyang kanang manluluwas imong Dios. You see, your Savior, you are now occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. So mao niyang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Nakita nimo? So anyway, ato pa mo gining tun-an og makuti. Kuy-kuyon gyud nato ni. Atong kinoy-kuyay mo ning atong pagtuon. Kuy-kuyon ni nato. Atong susihon gyud, sutaon gyud. Now, okay. Ang momentum testing ana siya ay ingnon ta warm up exercise. Nakasabot ka ba ni? Na ay warm up mura bag painit usa sa dili pa mudangat kining momentum testing na ay gitawag warm up experience. Okay, unsa man ni mga distresses, mga pagpit na unsa yan ni Binisaya, kanang pagduot, okay, distresses, persecutions, pag lutos kanimo, difficulties, mga kalisdanan, unsa pa, mga insulto, mga insults, pag-criticize, pag kanang hukom, all of those. Mao ni mga warm-up exercise sa dili pa mo abot katong momentum testing. So mo na nga, hashasan ko kag maayo. Kita nimo? Now, mao na unsa may sekreto gamiton. Bahin ini. What is the secret to use? Katong giingong Pablo, when I am weak, then am I strong. Na. Now, okay na yung pangutana nimo. Ngano man kining pag-antos usa makapalalangin. Why is suffering a blessing? Okay? Sa may tubag. Tungod kay, it is only during the stage of suffering that you can utilize nga mora na'y panahon nga ikaw makagamit sa mga Diyos nung kahimanan, kasangkapan sa Diyos, God's Word. Sakto? Mudawat ka na. Mauna nga panalangin ang pag-antos. Tungod kay mora ni panahon nga sa imong pag-antos, anha nimo magamit ang pulong sa Diyos. And when you pass that testing, kung mupasar ka, magmalampuson ka sa imong pag-agi niya ng maong pagsulay with flying colors. And so on sa man, what do you think will you experience? Diha, anha nimo masinati ang panalangin. Kasabot ka. Anha nimo masinati ang panalangin. Kung mupasar ka, paghagba ka, di hapon. Okay? Now, spiritual momentum, furthermore, puts muscle, makadugang o kanang unsa ba muscle, imong nakalimot na tas Visayan nini. Spiritual momentum puts muscle to your stage of spiritual adulthood sa dihang makapasar ka nini momentum test. Imong kanang barugan, you maintain kadtong gitawag na to nga perfect happiness dinhi ana nimo ma-maintain. Now, kay namang ko'y mga magtutuo po, paminaw na ko na mga magtutuo who live by trial and error. They do not trust God 100%. Sila pagsalig sa Diyos nga 100%. Wala. Napahilang pagduha-duha, pagduda, dili ba ligo ng ilang pagtuo pa. Namo na. They live by trial and error. Suwayan niya.
Wa mo salir. Now, ang spiritual autonomy, speaking about spiritual autonomy, unsa katuning spiritual autonomy? Usa sa tulo sa mga spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Okay? So, daghan ka ninyo nakasag-on na niya na. Now, ang spiritual autonomy, by the way, is a continuation of plus H. Pagpadayon kining spiritual autonomy mo ni magapadayon sa imong pagsinati nining plus H as a major problem-solving device. See? Now, abrihir ko na imong Biblia diya si Hebrews 13:5. Hebrews chapter 13 verse 5. Itong tanahon, itong susihon ko na yun sa may gisulti diha. Okay. Kini nagaingon, Hebrews 13:5. Keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Popular kayo ng bersikulo, ha? Likay diya sa inyong mga kinabuhi niya ng gugma ngadto sa salapi. Likay. Be content. Pagkontento with what you have. Bungon say anaa diya kanimo. Tungod kay ang Dios nagaingog, dili ko kamo biyaan. Dili ko kamo kanang unsa ni forsake. I will never leave you nor forsake you. Now, of course, kini gikutlo ni gikan sa Deuteronomio 31:6. Unsa may gisulti dis Deuteronomy 31:6. The love of money is the root of all kinds of evil. Na, dili ang salapi mo'y gamot sa tanang matang sa kadautan, dili. It is the love ang imong gugma sa salapi. Kaya mga tao nga pakisapi ra gyud. Nagiingon sa bulanon. Pakisapi. Mo ilang himatan, mo ilang paningkamutan, tibukan law, mo ilang hikatulgan. Mo na yung sapi ra gyud sapi na sa imong una. Huwag yung ilain mong gihuna-una. Mauna, the love of money is the root of all kinds of evil. Tinuod yan. Mauna gamot sa tanang matang sa mga dautan. Now, get this. Money was not designed for happiness. Ang labing tinuod. Wa na i-disenyo sa Diyos alang nga ikaw magmalipayon niya na. Dili. That is not God's design. Now, kung bahis pagkakontento, contentment with what you have, anaa ka niya ng kalipay in spiritual autonomy. You have that happiness. Now, unsa may last phrase ni ining maong bersikulo? Unsa man? Never will I leave you, never will I forsake you. Na, ang Diyos nagasaad niining long before you were born. Iyan na gisaad sa layo pa kayong panahon nga mataw ka din kalimutan na. Now that you are a born again individual, you still don't trust in God's promise? Manaw kang gipungutan na. Born again ka naman ka. Natao ka naman ka pag-usap. O pagyug ka mo salig sa Diyos nga nagasaad na. Iyang saad na. Why pagkasipyat ang saad sa Diyos? Never. He keeps His promise. Kasabot ka. Romans 14:22. The faith, ang sa manang faith, Bible doctrine, the faith which you have it to yourself before God. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. Noon sa may pasabot nini, kini nagahisgot
sa kahimtang sa usa ka magtotoo. This refers to the status quo of the believer. Status quo ang iyang iyang kahimtang. Now, kining maong magtutuong hisgutan din dili ni siya madas hulga by any criticism because he knows he is right in spiritual adulthood. Kasabot ka? Dili ni siya madaw gata o hulga bisa sa mga pagsaway diha kaniya tungod kay barog siya. He knows he is right in spiritual adulthood. Example, tagaan ka ko ehemplo. Do not join any group who sings that's kanang makatawag ko niini. Ayaw pag apil-apil sa mga grupo kuno nga mangantahay kay kana worldly. Gusto ba na? Is that correct? No. Of course, you are guided by your conscience, gusto? O kang imong, unsa man yung conscience, ang iyong tanlag ba? Unsa man yun yung tanlag. Mao ni ang norms and standards. Ang lahingan sa conscience. And your conscience must be filled with Bible doctrine to circulate diha sa imong panimuot. Dili husto nimo ay apil-apil na kay mga kalibutanon kada. Dili na kay konsensya Now, sabi gusulti this 1 Peter 3:14. Nagaingon kini, but even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled. Now, unsa may siyam nga problem-solving device? Namdong ka ba? Sigo pangutanan ni mo aron di yung kang kalimot. What is the number 9 problem-solving device? Okay, number 9. Sharing the happiness of God. Mo na ika-9. Now, Romans 14:22, hast thou faith? Have it to yourself before God. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. Sabot ni approves. That means you already know your norms and standards. Ang imong conscience, tanlag. So mo na nga, happy is the believer who measures sa iyang norms and standards, iyang conscience, based on God's norms and standards. Mao na iyang basihanan. Okay? Mao na iyang basihanan. He is basing all those ngadto sa norms and standards sa Dios. In other words, ang iyang scale of value is the Word of God. So mao nang iyang happy is the believer who measures his norms and standards based on God's norms and standards. Siya usa ka magtotoo who is in his spiritual autonomy. Nanaa na siya diha sa spiritual autonomy. You see? Now, 1 Peter 3:14 again, nag-ingon kani, but even if you should suffer for what is right, you are blessed. Kining blessed, unsa may putasabot? Sa Grigong pulong makarios, meaning happy. Happy. Malipayon ka. Do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled. Okay? So, okay, din nilang una kita kutob karon. Ngayon atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Ato yung padayon ni Ugma. Gaya si Piat sa pagsunod ni sa sumpay ni atong pagtuon bahin ni nga gikinahanglan sa atong padayon sa atong spiritual momentum. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos. Pasalamat kami kanimo ining laing higayon sa among pakigamit sa imong mga pulong. Salamat sa imong
lamdag ka na mong dugang sa imong kamatuoran na amo kining puno inunta ikadugang sa mga pulong nimo nga niya na sa among kalag na among magamit adlaw-adlaw sa among pagkinabuhi sa espirituwanong panginabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo, patinaw kanamo sa imong kamatuoran. O salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.